Ito guys. Sila to kulit si Mami dire. Bugat guys. Hi guys, good morning. So kuwanta guys, nakakaligo na ko. So maglabadami tayo. Naligo ko pag una. Ano ko maglaba. Okay, pag maglaba ko una, ako maligo. Sakit siya kong pingkil. Nang maligo kita una na maglaba. Muna akong labahan guys. Isa ka palanggana. Schedule sa mong tubig karon. So ayan. Ako na siyang hinluan. Kinapuno na ganyan sa dahon sa mabugi kakao. So among host, isumpayan ako kay malibot-libot naman siya. Malibot naman dagto. Ako na ni-plaster siyang host. Kaya rin kuan kay dili na siya gabotan sa tag kay silbi na siya nalibot. Para itong aglabahan guys. Dali na siya naagi. Wala na ni siya nakatunog sa iyang kuan. Ako rin siya plaster dito sa likod. Hi guys, sumana kog laba. So nag-ilis ko kay basa. Di man ko mahimo maglaba ka di mabasa. So ayan nakakahalay na. Di ako gihalay kay bansada sa init diha. Gamay ra ko na akong gilabahan guys. Isa ra ka planggana ang mga puti kang riluna kang mimi akong gihumulan. Gibutakan ako junrox kay mga kuan di mahimo ang puti nga dili kuan junrokan. So mag-prepare ta sa atong paniudto kay gigutom na akong mga dragon. Akong mga dragon guys kipanggutom na. So mag-prepare kita kung unsay atong masudan karon. Mangita kitag mga kuan mga dahon-dahon. Libre atong sudan guys. Maginataan ko guys. Magkuan pa ko. Magkuan ko lubi kagud. Tagulan na saging ang atong gulay guys. So ayan. Nay pipino. So ito na ang saging guys. Muna ko yung naglunod. So ayan ang puno. Muna ko yung naglunod kay bigay man siya maluto. So ayan guys. Ginunod na ko una ang kuan saging kay dugay man siya maluto. Ahos ra na og luya akong panakot guys. So abang-abang na lang kayo mamaya pag kumain na kami. Ito ang talbos ng kamote daw, tangkong, alugbati, ako na nahugasan. Pero malunod na dahil pag inig naluto at ang kuwan. Daghanan raman yung talbos. Kira. Yan guys, nakalunod ng gulay. So ayan, ato na lunuran sa tuno. Okay. Dahil kay sabaw guys, maglangoy ta. So ayan guys, naluto na na. So maghukad na ta. Kaya mga na din ta. Ayan, nabukal-bukal na na. So ayan guys, ready na nga atong paniudto. Ayan ang kanin. Kang mimi na. Ubusin mo lahat yan. Kang lang at sa akin. May pipino. Daw nay limonsito nga daghan kay sili. Mga ano rin ito guys. Away mi nanay. Away juga. Nana nakilayo kayong bangko na ni. Na. Bilis naman ko. Hindi ka ba naman ulan niya? Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, and these the gifts which we are about to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Kain pa niyo lahat, guys. Damay lang ako. Ganun kasi nakulat ni nanay. Ako butang deh. Kani. Akong pepinino na paperito. El sabaw. Pangaon ta ninyong tanan. Pangaon. Paniudto. Paniudto.
Paniod to ta ninyo. Wala sa net. Ano na ah. Very good. Isang dito din dito. Ako, pag inaimo lang. Lamig yung ginataan guys. Away na. Ako dito na. Ito ba? Okay, kami kainin ko. Hoy! Kamin! Kaon. Kain na. Tinidrong din kwaon. Jadi na boleh. Rice. Isa pertama ya raju. Asa dapat. Dari asang. Mingkong. Kasi mingkong na sa mami. Nah, Ito isa. araw sa kulong ko naman. Karon ba siya saging ni? Na, basta agyak ko ko, banday na siya. Ito kina iring. Piliun. Wala ko sa akin? Ganihan aja siya kaun. Pero giluto dah. Iyo. Kasi ka. May pang isa behave kayo na. Nati. Buktir. Ay, ilan mo. At isubugan, mga kabal na nakuha ta. Ay, ilan mo. Ibu gamay mi da. Ay, ilan. Mami oh. Bug gamay. Lahat lang ko sa rin ko. Di magka-tapi na. Mira. Ayun ka lang, awat ka na ako sa tapi niya. Kalau sa akin. Isda may tulog ni.
Suri isda. Napasapal pa. Eh, Tingnan ko na. hey guys, and ayo. Mm. Tatlo bilang. Ngayon nahurot ko ng pipino. Ay, paliw kami. Na, nahurot ko di mo na eh. Um, Sabi ba? so, tagi ng imo ha. Na, mukbang da ini. Mm. Nahurot na rin pipino atong lakta. Niluto din ako. Hmm? Ito na. Ba't nila sabaw-sabaw gamay mo din? Na, Kung may sabaw ito lang. sawa-sawa. Kung ano to imo? Ano yung sabaw daw Kung may niya? sabaw dito lang. Doon na rin. Hindi na niya makurot sayang. Ako na sa yung lasa dali na eh. Hmm. Pipino. Da ko lasa. Gayang. Huwag na dayon. Halang kayo, Nay. Hindi na lang. Nay. Halang kayo. Nahulot ang nahulot ang ahos. Nay. Hmm? Nahulot ang ahos. Na. Na-off mo yun? Ah. Na. Hmm. Nalunga ako kanina nga. Luya oh. Ay, na. Halang. Sabi ang luya guys. Langa. Hindi langa. Nanay. Anawan ko anay ahos. Nami kay ahos. Ang bombay. Ay na pa ahos. Wala ahos. Wala. Paasin ko. Urat nay. Eh okay ra din na makurot nay. Ayaw ba? Ako ulit sa babo. Nanyosa. Ako guys, busog na kayo ko. Dami. Napalito naghanutan. Pa ito sa bawmi. Muntang da. Ha? Muntang. Tukang ka, magkaya tarog, guro to rin mo na. Asin na yan. Lami din yun. Hmm? Asin. Ang Paasin ko. sarap, tapang de. Sabag yun. Ito pala doon sa karat. Lang tanawa lang. Malami lang. Nga naman nasawi. Asin.
Ang lang. Ito kasi naman to. Ano naman ay yun? Lugood ka naman. Eh, ako may para to. Isog ba? Pagkawat mo, isog lang. Nagkakaisog ba? Hindi ka na? Busog kayo ko, guys. Ikaw na ba? Asan ko na mo? Hurot lagi ng imo. Na? Pareha man mitag sa kayo. Hurot lagi ng imo. Dako kay amo ilagay gabi eh. Tan, Ngayon ko sa saging ni. Nilang ay gram na ko sa. Kalami rana. Lamig yan ang saging. Isagor sa humba. Isagor sa lauya. Yan nga way mga karne. Kalami. Oh, oh. Kalami Ko rana. sa singke. Maharap yung sirilo na. Agad. Ang manggod na ang. Hala ang tab ang manggid. Nakot niya asin. Ang pipino akong gasinan. Pero kaning wala. ano ka? Pangit. Ano tahos? Yung maka... Kang asin lang! Andi na sa sarili. Dos na sa ko na. Kanap rin ang asin ng mga kabaw. Ay paglami. Lip na ko na wala ng halang. Yan sa ahos. Magkuhan na takarog bulang hoy mi. Magbaboy mi. Atay sa mga bakten. Okay lang. Tigkaon sa ahos o tigda ko. Sa kumpara taglawas di. Gani. Nakaon na sa ahos. Kung kaya ako sa tanak. Pero kami Ah. secondly. Lali. Tapos na akong kumain guys. So, Wala pa. magkuhan tayo. Nagbulan-duyan. Royang. Nay nga nagulan tag gabi inay. Wala na ilang tempo karon. Paingon ni si Simber nay. Bahalag kada gabi iram ulan. Hey guys, magadto mi ni Mimi sa sapa. Kay mag-ibot mi og balang. Hoy. Habog na kay ang Doriana mo guys. Mutupong na sa amo ah. Hapit na siya mo. Hapit na siya mutupong. Mga bayulit. Lagi nilay. Bayulit. Puti. Puti na siya nga balanghoy mi. Ay, bayulit nagsabi. Si Violet, puti magud na siya. Nakoy puti dani nga balanghoy nga tinanom. Pero gamay ra siya. Pero kana siya pagdakuan na mo daghana. Hoy. Panguli mo dito di. Nagsunod ang among nga baktit. Akong gilakaga. Pauli kay basig. Mapapag sila, di sila makatultul pag uli. Kung abot sila dinig sapa. Makawala, sayang kaayo. Asa ba kasi ala nag sugod pag ibot? Ha? Yan, rao. Ingon man ni mo tatay nga dito sa sapa basta bahog sa baboy. Ingon ni mo tatay nga dito sa sapa mag-ibot para iganid. Kaya tanuman na pod siya pag utro. So dito to sa sapa magpaingon. Mangita sa talanig agianan nga. Tarong. Diyo kayo. Hala. Dala rin siya nag-ibot sa tunga. Siya nag-ingon nga dito na mag-ibot sa kuon.
Wag hindi si Alan gid. Ingon siya nga dito mag-ibot sa sapa. Pero karon na siya sa tunga nag-ibot. Nainibtan na ni oh. Lagi dinibtan na ni di ay. Dali mi dinir ta ibot mi. Mi dali tagi mi yung hawan makisap. Wan mi. Ayaw diha ka to ganiron pag-ibot mintras nga kuan. Dito ta sugod ibot sa sapa kaya aron maganid kaya aron pagtanom. Maganid pud siya pagtanom. Reklamador ini akong kauban guys. Uli na lang dito ka ambi ng sako be. Hawan kay ilalom. Tawa di ba hawan ang ilalom guys. Ako mo kunin siyang ginasunod og kuan. Aron dili siya sagbutan. So hawan gid ang ilalom. Basta gakasunod siya pag hilamon. Ay wala gini nako yung naghihilamon gipanglampas ra nako ang sagbot nga motorok. Nakaboylo. Nakaboylo sila na mo nang kuan ni hambog ay ni nakaboylo man ang bulanghoy mo nang sagbot pod na kuan. Hapla wa kay ni turok. Abot na ditong baboy din higpangungad di ay mi oh. Abot na din higpangungad ang mga baktin na yung mga inungaran. Aguy, kalayo na ba din nila agabtan? Saan nila ibot? Dito ta sa tumoy sugod lagi kay ag sunuron pagtanom ni tatay. Niya bakten. Ay po sa bahay kay magsunod niya tong baktin gilakaga o magani. Pero dinhinam nagikan tong mga kagwang. Dili ta ibot sa tumoy mi oh. Ali mi. Ay pag tinapulan di mi. Mura nang nakaparat aning bangilid guys kay pagpangas ani bukad yun tong ilong. Tambok kay buyag ang blanghoy dani. Namuwak naman ko siya. Dali na. Nunsa na siya. Pagsakay ni Kulitoy. Dali na ba? Pasirit ragud. Ako'y matughanda ni karon pagpangas kaya naman ko'y dala. Jesus Ginoo ko. Dagko bri kay danis bagal din hidi ay. Naunsa man ni dani ni Alan pag-ibot era man daling gipang tikangkang. Dalir ko. Dalir ko. Yara ka? Sure ka? Tanawar ko ng inibutan ni Alan ay wala man di siya nang ibot dito pag sugod sa daplin. Dani man siya nang ibot sa tunga. Ay sa itanong ko sa na pagbalik guys. Danira. Nay. Ato ni Dani ulok unahon pag-ibot karon pagkuan. Itanam ta na sa pag-utro. Dalir ko. Danira. Dalar ka. Ayan guys, si nanay. Nay. Hey guys. Yap, Nay.
Hangak guys, hangak. Ayak. Hangak ka karon. Guys, Hangak ko gibot sa bulanghoy guys, kay bangilid kaya. Sana ako itong saging na itong kuan, kung guwang na ba. Atong tubaon. Sakit pang init oh. Plus 2 siya pa. Guwang gina siya. Hala, nagkuha na ba sa pusti? Isa wire. ano na? Kana na yun sa rin. Buwan ko mana? Guwang na. Di ba ka na siya masangit akong tubaon? Guwang na siya guys. Guwang na siya, guwang. Midi! Saging. Bisa ka? Ha? Yan guys, ito ba? Yap na ako. Ano nanay? Yan guys, si nanay. Malapili na, basing matambahan ka. Habol mo ni sanggot. Isa dito sa kurente. Kurupan ng kunay ay. Guwang na siya guys. Bugat! Pakuhain lang. Yap na kunay. Yap dili. Action kamera. 1, 2, 3. Go. Tadam na. Tadam na. Tadam na. Ito guys. Sila to kulit si nanay dire. Bugat guys.
Unsa? Dila ko yung manager. Uli. Sabado? Pagdali. Ugma? Hmm. Ano gabiin nga ba? Ato rin yung sipi-sipion daw isulod sa sako. Neotek. Kay huroto ni para pa sa mga baktin. Neotek. Hmm. Yan kay Manoy. Ano gabiin siya ulit. Sabado boybes pag ron. Ugma. Ano ulit. Hangak guys, hangak. Pagdali mi. Abot na ta guys. Ako ni sipion lang guys. Dadaan na sanggutin ni mi kasi sipion ko ni mi. Guys, nasulod na sa sako. Humana na uguan, sipi-sipi. Na nasa ilalim ang uban. Bulang-bulanghoy nga bahog sa baboy na luto na po. So ayan ang bulanghoy. Wala na ako nagipanitan. Gikagisan na na kay bahog na sa baboy. Naluto na na siya guys.